Guys, may papakita kami sa inyo. Kita nyo to? Walang laman, di ba? Tita, peram ako ng anak nyo. Ilalagay ko dito. Baby ko siya eh. Kamu, kita mo ani. Kamu mga bataan mo, mga bata kagani mo. Kamu, kita mo ani. May pag nahugas mong plato. Kana yung ipanghugot-hugot yung inyo nang ipanghugas mong plato. Kapaboy, kani pagtugsukan ko ninyo mata ni karon. Pagpuyo raw mo. Bisig mga hugot-hugot. Di mo kabalo mang bulad na yung mga sinina diha. Di mo kabalo mang bulad na yung mga unlang agi panglawayan na ninyo, ipainit man ninyo para mawala mga pahod. Di gali mo kabalo man-disfuse yung kwarto. Di mo gali mo kabalo mang manilhiga sa inyong sala, sa inyong lukaran, bisig mo hugot-hugot, bisig mo hugot-hugot na yung mga lalaki. Yung mga burusan mo. Sa inyong edad, maging ninyo pa. Sus. Sayang yung ka mga bata bitaw nga dito mo mapuslan sa yung mga ginikanan. Busy ba kay mga hugot-hugot ka mo kita mo ani? Kani may pagpamugas mong plato. Hugasan ni tabangin ni yung mga ginikanan. Dili kay magsige mo hugot-hugot. Sus na. Busy kayo mo mga murag ipangangayan. Di ba gani mo kabalo manlampaso? Kay inyo pang ginikanan. Unang mga kabataan karon, mga bata pa nangaburusan na. Di mo na maguna-unas mga lalaki. Uyo bitaw pabiyaan sa mga nangaburusan magilak-hilak. Magpagpuyo mo. Busy mo. May paghugot-hugot mo about sa Ginoo, may pagmanimba mo para man yung mga sayo pa pag inulsol mo sa yung mga sala. Bisig mga hugot-hugot. Kapag maglungag mo kamuti, pakaon nyo sa inyong ginikanan para mapuslan po mo. Nalain ko. Ani, kita mo ani, tagtara. Kung mahapak ka ni sa inyong mga panga, dili ka mo makamata pa ka mo pila ka tuig. Pag yung mga bataa mo, may pag magkagod mo kuan, kanang magkagod mo ka ng kapayas para isudan ninyo. Bisig yung mga hugot-hugot. Kanyo, tataran para na busy. Panabang sa yung mga ginikanan. Tabangin yung mga ginikanan. Tabangin para mapuslan mo mga bataa mo. Ani, kita po mo ani. Kita po mo ani. Kung itugsok ko ka ni sa inyong tilaok, may baka ginhawak mo mga bataa mo. Ha? May pag mangalat mo nitong yuta para mananong tanom para matsara na yung balay. Ani, kita mo ani. Kita mo ani. Ibulang ko ka ni sa inyong utok para makamatamos ka mo tuuran. Makamatamos ka mga tuuran nga dapat ang inyong unahon ang inyong pag-eskwela para mapuslan na po mo sa inyong ginikanan para pag makagraduate mo, amo na sa imo tabang sa inyong ginikanan, dili kay busy kay mo sa mga lalaki mga pasakitan na gyapon mo, di madugay pasakitan na gyapon mo. Pasakitan dili basta-basta maminyo mga bataa mo. Lamisyan bayhana